Kabataan kontra droga o terorismo kung nakikidat nga ginagkuban sa mga youth leaders o SK Chairman sa dakbayan sa Talisay ginaumang makatabang sa kampanya batok sa gidiling drugas o sa terorismo. Si Chelo Valiana sa report. 22 kasangguni ang kabataan barangay chairman o young leaders mitambong sa paglusad sa kabataan kontra droga at terorismo. Uban sa kadaguan sa mga opisyal sa City Hall, kapulisan o pribadong sektor, gipirmahan ang commitment wall isip panaad nga muabag sa kampanya batok sa gidiling drugas. Mato ni Police Major Gerald A. Spelare, hepe sa Talisay City Police Station, sa kampanya sa kapulisan batok sa illegal drugs, nakasikop sila og 700 katawo. Mukantidad usab sa 52 million pesos ang balor sa drugas. Apan giangko ni Pilari nga way mahimo ang kapulisan sa kampanya batok illegal drugs kun way pag-abag sa katawhan ilabi na sa kabatanunan. Because I hope you realize that your joining here in Kikidat makes you our force multipliers. Hinoon gipasabot ni Mayor Samsam Gulyas ang tabang nga maabag sa kabatanunan kadila ipaagi sa pagsabwag sa mga programa. Magpatabang nami sa mga SK, sa mga youth organizations as far as info dissemination against the war on drugs is concerned. Because kung puro gobyerno ang mutrabaho ni ani, maglisod kung walay tabang sa komunidad. Gipahibaw nila ni Pelare o Gulyas nga karong tuiga duha ka barangay sa dakbayan ang posibleng madeklarar na nga drug-free. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Palitang Bistak.